sugo sa Ginoo. Nga kita, dili man ta ayon nga namatan ni nagpuyo din kalibutan na. Bisan gani si Jesus Christ wala man sala, no? Tud ipadala siya dinhi sa kalibutan, ikat sa samahan, mao ang Dios ni iyang bugtong anak padala nini. Nya pagabot ni sa iyang pagpakatao ni sa kalibutan, ipabautismohan usab siya sa tubig ug sa Espiritu. So kita ingon nga mga tao nini dapita sa kalibutan, apil ta nini nga gisugo sa mga gisugo sa Dios kinahanglan kita nga magpabautismo sa tubig ug sa Espiritu, no? Dili ta pwede mingon sa tugulingon nga ako. Pwede lang din ko magpabautismo, no? Sama ni mamagay sa isa sa require kayo sa Ginoo sa individual nato para maangko nato ang kasiguruhan sa tuang kinabuhi, no? Musurinder kita sa Ginoo ato kita elpon sa atong kinabuhi nga siya atong Dios sa atong kinabuhi. Mga kinsa ka nato, no? Nga mudawat kaniya sa kisa mutuok kaniya wagi kita og magpabautismo sa tubig sa Espiritu, no? Dili na to pwede na to i-deny. Dili ta mingon sa tugulingon nga wa na ko'y labot ni anak kay ako mga dasay kumangganay ko ato itong isuon sa pagtuo nga sige mo siya buhat og sa laot, no? Walay sala iyang nahimo, no? Nya wala pa man do siya nya nabautismohan man do siya no sige mo malagbuhat og sala, no? Mga dunay mga punto nga atong ampingan atong angay masabtan nato, no? Nga makahatag nato katinawan padugang tungod sa tuang pagbautismo sa tubig ug sa Espiritu, no? Kailangan ginato kini, no? Kini gingon ba nga kung ingon ta nga yun sa man ko pagbautismo nga gipaunlod ta, no? Gisalom ta sa tubig, no? Yang sa atong pagkabwa mo na tay pagkapanhaw nato sa Espiritu. Kung wala pa nato nabuhata karon wala pa ta mabautismuhi, sultihan lang ka nga tubangan si Ginoo. Patay pa ta tubangan si Ginoo. Patay na ta, patay ta tubangan si Ginoo. Kung gusto ka ba nga mayong buhi at tubangan si Ginoo, muli pagiha nga mabautismo ta, no? Kaya bumuli mahina nga makabatong gyud ta og kaluwasan gyud sa kasiguruhan gyud sa atuang kinabuhi. Sayang man pud kung dili ka sayang pud ang panahon. Kung ingon ka sa gulingon di na ko magpabautismo dahil kung magsiya na og simba matag Domingo. Nindot kayo magkaigsunan kung magpabautismo ta. Kaya masikat simba sa matag Domingo, at least, no? Makabatong ka o kadawat ka o kasiguruhan sa imong kinabuhi at tumangan sa Ginoo. Ngayon ka sa gulingon nga masyo ka nga malangit ko, no? Isa man siya, mo man susi gyud. Mo man siya ang taytayan gyud nga mag-angkon gyud ka o kasiguruhan sa imong kinabuhi mitungod sa kaluwasan nga gihatag sa Dios kanato. Ang pagbautismo importante gini kanato gini kay sunan, no? Gawa sa tubig, napod ang diyan napod sa Espiritu, no? Una nga sa ato karon palayon sa pagpangagad sa Ginoo, no? Daghang sila mga pangutana kinahanglan ba gina ang pagbautismo? Dili man dayta ingon nga mga lagad ang utang nga wala na bautismo. Tamplikal man gyud. Sugo ang gid sa sulatan. Once nga mudo mo mga lagad ta sa Ginoo gawas mudawa ta sa Ginoo. Ana to siniguro mo makaigsunan. Iyan siya sa Ginoo, inatala siya sa Ginoo nga unsa man ako nga aron nga maka baton ko sa kaluwasan kasiguruhan sa kong kinabuhi, no? Ningutana si Nicodemo, sultihan siya ni Jesus, no? Sultihan ko ikaw, wala yung makikita sa gingarihan sa Dios. Gawas kun siya mataw pag-usap, no? Sultihan sa Dios, may subot na mataw pag-usap. Ngayon kana si Nicodemo nga di naman ko magkasulod pa sa tagwangkan sa kong inahan. Tiguang naman ko, no? Muna ginan siya sa Dios, ni Jesus nga wala ka pa mahibalo nini nila ka man unta nga magtulo sa Israel, sultihan ko ikaw isulti namo ang among nahibaluan o nagmatuod kami sa amohang nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe, no? Kung dili ka mo to sa akong gisulti kanimo may tungod sa mangutang ning kalibutan na usaon man uman pagtuo kon sultihan ko ikaw may tungod sa mangutang
sa langit. Mo nga gipasabot kayo si Nicodemo ni nagsulat ini mao nga libro ha, no? Ni Ginoong Hesus mismo nasulti niya. Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa kingayan sa Dios. Gawas kung matao siya pinagi sa tubig o sa Espiritu. Muna kita makaisuunan kung nangandoy ka galing nga makasulod ka sa kingayan sa langit. Kung wala ka galing kagkaroon na bautismuhi, no? Ato siyang isit ang panahon, no? Kaya kinahanglan yun na ito ang magpabautismo sa tubig o sa Espiritu. Na isa ko nga mo encourage ka na to, no? Musulti nini, mudasik ka na to, no? Nga musitag tahin, kung isa to gusto magpabautismo sa tubig sa Espiritu, nilapitan, nilayo dito kakatuan, kulitan sa baba, o masulit yung impulse sa trakugo, no? Kaya kung naiso yung sa trakugo, bilita manganha, no? Dapat ito sa rinay dapitan, no? Naiso yung impulse sa trakugo, suba mo doon, bro, umot. Magimanta siguro diya, handok, mata na siya ibuhaya. Pero dito kita safety nga dapit, no? Kung gusto tayo magpaputismo, no? Katong wala pa maputismo niya, dugay na si nangalagay si Ginoo. Ayaw taon ninyo isalikway kining word nga baptism, no? Importante siya, kung kimawag kini siya ang taytayan alon nga magkaatok ka o makasulod ka sa kingharian sa langit, no? Kung daw sa'yo makapangutanat ta, no? Ngayon nga, patay ang pagtuo. Patay ba ang pagtuo kung walay maayo nga buhat, no? Kung nakay pagtuo, isa ni siya sa mapakita na ito, ano na maayo nga buhat kining mabautismo ta sa tubig sa Espiritu, no? Usa kini siya kawi nga ikaw misanong o misugot sa gisugo sa Dios kanato nga magpabautismo ta sa tubig sa Espiritu, no? Usama kini siya ka sugo sa Ginoo. Pwede na sayang kaingon tos gugulingon nga ang kining pagbautismo pinagi ning ingon nagpapatuslog nagulagway kini, no? Diya ni Kristo nga siyang kamatayon o nga paglubong o ang nga tunga na to, una na siya ang pagkabanhaw, no? Ngayon to si naunlod gilubong na to atong daang pagkatao niya sadya nga nawas na ta, nabuhat na ta, muna na siya nga doon lang kay bago nga kinabuhi, no? Doon na kay yung daang pagkatao imo na gilubong ang imong kinabuhi kaniya ito, mapakadiha sa Ginoo. Kung kinabuhi ka, ang supak sa kabuton sa Ginoo. Kung nakabautismo ka, imo na ito sa gilubong. Unya, paglubong na ito mga isunan, mutunga mangita, kaya di mo nakagwanta, mapabilin, dahil lalo, di ba? Magkatawa lang ta, pero ang pagtunga na ito, muna ko siya ang imuhang pagkabanhaw sa imong espirituhanong nga bahin. At tumangan sa Ginoo, imong espirituhanong karon wala pa ka mabautismo, patay na siya ang tubangan sa Ginoo. No? Na karon sa itong kinabuhi magkaigsunan na kinahanglan kita o magbautismo kita sa tubig o sa Espiritu. Kung wala pa magbautismohi, pwede ta mo doon, no? Nya, usitag time asa ka taripita magpabautismo, no? Una nga sa itong kinabuhi karon magigsunan, naghan magiging kayo karon ang mga tao nga di naman sa gusto magpabautismo kay luwas naman daw kung sila. Pero ang Biblia gito pasultihon, no? Ang Biblia masulti mo gito sa ato ang Biblia, ng kinahanglan ginato ang pagbautismo, no? Sa tubig o sa Espiritu. Diyan sa Marcos 1:9, ningon siya nga wala madugay niabot si Jesus gikan sa Nazaret sa labigan sa Galilea o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan, no? Kung isgot ta siguro Jesus na tao siya, nasayod ta nga siya Dios. Pinadala siya sa Diyos, pero iyang ipakita sa mga tao nga siya po mismo yun magkaigsunan, nagpabautismo sa tubig sa Espiritu. Nalipay kaniya ang Diyos sinamahan, no? Nalipay kaniya. Kung sa 10, ningon siya sa 10, dini sa Marcos 1, versikulo 10, ningon siya nga sa pagkawas ni Jesus, gikan sa tubig, nakita niya ang langit nga naabli, o bikunsat kaniya ang Espiritu sa lagway sa usa ka salampati, no? Muna ngayon niya nga malingin niya nga magpapautismo ta sa tubig ug sa Espiritu kay si Jesus, no? Man siya nabautismo siya man siya nga mihabwas
sa tubig, dunay walang Espiritu Santo nga halagway sa usa ka salampati ami kung saan mitugpa sa iyang abaga. So makita nimo nga nalipay ang Dios kaniya iyang amahan. Siguro sa itong kinabuhi, kung mamunta mo butismoy, dili na nato makita ang salampati mong tugkad o mong tugpas ng abaga, pero malipay ngayon ang Dios nga nagpabotismo ka sa tubig o sa Espiritu, no? Wala isa ka paagi nga mapakita nimo aron nga ang imong pagtuo may buhi, no? Kay kung wala dili pa nimo siya buhaton, wala kay pagtuo sa Ginoo, wa pa ka botismohin. Tumangan sa Ginoo yung pagtuo kaniya may patay tumangan sa Ginoo. Gusto kang may buhi, yung pagtuo sa Ginoo, kang buhi tumangan sa Ginoo. Isa ni siya sa application sa mong kinabuhi nga magpabautismo ka, no? Ang pagbautismo, ang pagpilagi sa pagtuslo, mo kaya ang nagulagway sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Kristo, no? Sa katulog, ingon niya nga, ako dapat magpabautismo, no? Amang ko dapat magpabautismo. Siguro na kay mga nahuna siguro, no? Naglibog pa siguro kakaroon. Yung masulog nga, sunod na kutuwi siguro, no? Tingin ka sa imong kukulingon siguro, pwede karoon baka, no? Tingin ka sa kukulingon nga, sunod bulan na lang po, no? Kay, medyo, nako'y trabaho. Pero, inunod ka mga iksunan, pulsuri dito, ngayon ka mabautismuhan, karoon lagi. Ayaw kita dugaya. Isusuni imong kukulingon nga mabautismuhan ka sa tubig o sa Espiritu. Aron nga ang ngalan, malista gid dito sa libro sa kinabuhi, no? Kung mayon ka nga, di na ko alam makasala ka, na? Kay, nalista naman akong ngalan sa libro sa kinabuhi. So, wala isa sa mga pagpasabot yun. Kaya pulong sa Ginoo, kanunay na ito mabati, banungo, tutulan ta, itudloan ta, saan ngayon itong pagkabuhaton, aron hindi ta makahimog sa laot at tubangan sa Ginoo, no? Kung kaya nito, hindi makinabuhi nga misubay sa kabutuon sa Ginoo, makaling kita sa pagpagkasala ng kalimutan na. Pero kung wala pa kay kasayuran, no? Nya, naka-decide ka, ka nga, sama tayo mga pagtudlo sa simahan, sa diskon, natay pagtudlo sa mga pagwali, no? Nya, gusto na ito nga mas masasayan pag kita sa kamatuuran, udol ta diya sa Ginoo, no? Kung magpakitabang ta, aron nga, dili kita makalingkawas o dili kita mahiapil o dili kita o makalingkawas ta sa salaod yung kalimutan. Dili ang tugutan na pagpiling ta diha sa pagkadautan, ano sa itong kinabuhi. Atong buhaton nga atubangan sa Ginoo, mahimo na kita matarong sa atubangan. Sa isa ka paagi, aron nga mahimo ka matarong atubangan sa Ginoo, nga magpabautismo ta sa tubig sa Espiritu, no? Dagan ba sa ato dili nga wala pa bautismohin, no? Wait, no, sitag time, no? Munya mo pabautismo ta sa tubig